Jeremias 38. Si Sefatias nga anak ni Matan, si Gedalias nga anak ni Pasur, si Jehokal nga anak ni Selemias ug si Pasur nga anak ni Malkias, nakadungog sa akong gisulti sa katawhan nga nag-ingon ang Ginoo. Kinsa kadtong magpabilin sa syudad mamatay gayud sa gubat, sa gutom o sa sakit. Apan ang mugula sa syudad ug moampo sa kasundaluhan sa Babilonia dili mamatay, kundili magpabiling buhi. Giingnan ko pa gayud ang katawhan nga nag-ingon ang Ginoo. Itugyan ko kining syudara ngadto sa kasundaluhan sa hari sa Babilonia ug mailog gayud nila kini. Unya ang mga opisyal miingon sa hari, angay patyon kining tawhana. Ang iyang gisulti makapatalaw sa atong mga sundalo ug mauusab kini ang iyang gibuhat ngadto sa tanang tawo sa syudad. Makadaot sa katawhan nga nahibilin sa syudad kining tawhana. Nagtinguha lamang siya sa pagdaot kanila. Busa miingon si Hari Sedekias, kun mao kana, kamoy bahala kaniya, dili ako makapugong kaninyo. Busa gikuha nila ako o gidala o gitunton didto sa atabay sa Prinsipe Malkias nga didto usab mahimutang sawanan sa palasyo. Wala nay tubig ang maong atabay ug lapok na lamang ang didto sa sulod niini. Busa nalubong ako sa lapok. Apan si Ebed-Melech ang Ethiopianhon nga usa ka eunuko nga didto magtrabaho sa palasyo, nakabalita nga gibanlod ako sa atabay. Niadtong higayuna ang hari didto naglingkod sa ganghaan sa Benjamin ug migawas si Ebed-Melech sa palasyo ug giingnan niya ang hari. Kamahalan ang gibuhat niining mga tawhana dili maayo. Ilang gihulog si Jeremias sa atabay ug mamatay gayud siya sa gutom. Wala nay pagkaon sa syudad. Busa gimanduan sa hari si Ebed-Melech sa pagdalag tulo ka tawo aron kuhaon ako sa dili pa ako mamatay. Busa nagkuha si Ebed-Melech og mga tawo ug miadto siya sa palasyo, sa lawak nga titiganan sa mga butang ug nagkuha siya mga nuog. Iya kining gitunton sa pisi paingon kanako, unya giingnan ako ni Ebed-Melech. Ibutang kining panapton diha sa imong ilok aron dili ka sakitan sa pisi. Gibuhat ko kini o gibitad nila ako, ug human niini didto na ako bilanggoa sa hawanan sa palasyo. Unya gipatawag ako ni Hari Sedekias ngadto sa ikatulong ganghaan sa templo. Giingnan niya ako, may ipangutana ako kanimo og buot kung tug-anan mo ako sa tanan. Mitubag ako, konsultihan ko ikaw sa matuod imo akong ipapatay ug kung tambagan ko ikaw, dili mo tagdon ang itambag ko kanimo. Busa sikreto nga misaad si Hari Sedekias kanako. Miingon siya, ipanumpa ko sa ngalan sa Ginoo nga naghatag ka nato kinabuhi, nga dili ko gayud ikaw patyon o itugyan sa mga tawo, nga buot mong patay kanimo. Unya, gisultihan ko sa Sedekias nga ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Diyos sa Israel nag-ingon, kung moampo ka sa mga opisyal sa hari sa Babilonia, maluwas ang imong kinabuhi ug dili sunugon kining syudara. Maluwas kalakip ang imong panimalay. Apan kung dili ka moampo kining syudara, itugyan ngadto sa kasundaluhan sa Babilonia. Ila kining sunugon ug dili ka makaikyas gikan kanila. Apan mitubag si Hari Sedekias, nahadlok ako sa mga Hudiyo nga mitipon sa mga sundalo sa Babilonia. Tingali unyag itugyan ako ngadto kanila og ila akong pasipad-an.
Dili ka itugyan ngadto kanila, mitubag ako. Sunda ang gisulti sa Ginoo kanimo ug walay mahitabo kanimo ug maluwas ang imong kinabuhi. Apan kung dili ka moampo, mahitabo kanimo ang gipakita sa Ginoo kanako pinaagi sa panan-awon. Ang tanang babaye nga nahibilin sa palasyo gidala ngadto sa mga opisyal sa hari sa Babylonia. Pamatia ang ilang giingon samtang sila naglakaw. Gilimbungan ang hari sa labing suod niyang mga higala. Misunod siya sa ilang hukom. Ug karon nga nalubong na sa lapok ang iyang mga tiil, gibiyaan nila siya. Unya midugang ako pag-ingon, ang tanang babae o kabataan panadpon ngadto sa Babylonia ug ikaw mismo dili gayud makaikyas. Bihagon ka sa hari sa Babylonia ug sunugon kining syudara. Mitubag si Sidikiyas, ayaw isuglalon kang bisan kinsa kining atong panagsulti aron dili mamiligro ang imong kinabuhi. Kung makabalita ang mga opisyal nga nakigsulti ako kanimo, anhion kanila o pangutan-on ka kung unsay atong gipanagsultihan. Sa aran kanila nga dili kapatyon kung tug-anan mo sila, apan ingna sila nga igo ka lang mihangyo kanako nga dili ka ipadalag balik ngadto sa balay ni Jonathan aron dili ka mamatay didto. Unya nangabot gayud ang tanang opisyal aron sa pagsukit-sukit kanako o gitubag ko sila sumala sa gitugon sa hari kanako. Wala sila'y laing nahimo kay wala may laing nakadungog sa among panagsulti. Busa, nagpabilin ako didto sa hawanan sa palasyo hangtod sa adlaw nga nailog sa kasundaluhan sa Babylonia, ang Jerusalem.